maong desisyon, ang maong plano nagagikan man diay kuno ni Glenn Soko kay para kuno i-renovate ang legislative building. Mao nang temporaryo lang usa nga papahawaon ang upat ka ahensya sa gobyerno nga naa diha, mao ang CUA, DILG, DAR ug ang COMELEC. So mayong adlaw kanatong tanan og welcome back sa atong channel. Og daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Og sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, for this na lang og manaaw na gyud si Gwen sa Kapitolyo. Unya usaka na pod si Pambari 4 sa Kapitolyo para siya na pod ang magduma diha sa Kapitolyo mga par. So karon naay nag-ung-ung nga mga pangutana, naay mga questionably nga nadunggan nga nahibaw-an si Pambari 4 nga ang upat ka ahensya sa gobyerno nga nahimutang sa legislative building sa Capitol compound nga gi-request kuno ni Gwen nga pabalhinon ng una kay gustong i-renovate ang legislative building kay puwerte na jud kunong gubaa. Matud pa ni Gwen nga kanang nangabuak na kuno ang mga tiles og mura na kuno og budiga tanahon ang legislative building. Unya mga par, kani nga kuan hugot ni himakak ni Gwen Garcia nga gi-request niya kay ang maong desisyon, ang maong plano nagagikan man diay kuno ni Glenn Soko kay para kuno i-renovate ang legislative building. Mao nang temporaryo lang usa nga papahawaon ang upat ka ahensya sa gobyerno nga naa diha, mao ang CUA, DILG, DAR ug ang COMELEC. Pero matud pa ni Gwen nga wala man kuno gipugos o papahawa ang upat ka ahensya sa gobyerno nga nagpasilong diha sa legislative building. Pero gusto kuno ni Glenn Soko nga iparenovate lang usa kuno ang maong building kay tungod guba na kuno kayo ang nasa sud gani ang mga tiles nga buak na o daghan na kuno kayo nakatambak nga mga dili na magamit diha sa sulod. Ug mo nang gusto kuno ni Glenn Soko nga ipa-renovate and then pabalihinon ng una ang upat ka ahensya nga sa gobyerno nga naa diha nahimutang sa legislative building diha sa may Capitol compound. Ug butang nga gihimakak ni Gwen Garcia kay ang maong desisyon nagagikan man day kuno sa ni Glenn Soko. So ato aning atngan mga par kun unsay nasa nagpaabot sa unahan ini o palihog og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.